Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Suko, The Promise. No, dili mahitabong bakakan ko sa akong inahan. Kung gusto kag kamatuoran, adto ang unang gipuy-an sa imong inahan. O pangutana sa mga tao nga nakailan niya. Kung unsa silang klasiya sa pamilya. Unya, balik dire aron mangayo kag pasaylo sa imong kasamukan. Haing dapita magpuyo ang akong inahan sa unang panahon. Gusto kay gyud o kayon ang kagahapon namo og sa imong inahan? Oh, tuod ka dili ko mutuo nga gipakakan lang ko ni mama. Naluoy siya sa masakito niyang ginikanan. Maong nagminyo siya kang Papa Hiroshi. Sige. O kaya ang kagahapon sa imong inahan. Aron mahibaw ka kung unsa siyang matanga sa inigugma. Kung unsa siyang klasiya sa pagkamangingilad. Sultihin ako kung diin magdako si Mama Amalia. Ay, salamat. Miabot yun ako sa amo. Sa mo ka sa pagtong mga Koreanong akong guest, oy. Daghamang magpakapin. Erning, mayo kini aka. Uy, Ma'am Natsumi. How are you, ma'am? You look beautiful as morning star. Dad ako ining maong address. Ha? Doon na lang ko importanteng atuon dito. Nahala. Nawala siya akong kakapoy noon nga. Ikaw akong guest ka, ma'am. Sige. Dahil, ma'am. Sige na. Salamat. Layo ba ni Dapita? Dili kayo layo, ma'am. Dulduol rin eh. Nung sumang ka, ma'am. Anong murang ka gikulbaan? Dito, ma'am. Unsa pa anhion mo yung Dapita, ma'am? Nga, karon mo nga ka magka-bisita na yung Dapita. Isa may kailan mo din eh. Ang mga kaila sa akong inahan sa Batanon pa siya. Unsa? Mao din ang dapit sa mong inahan? Ikaw na ba ka na, Natsumi? Nagpaabot ka din ni Natsumi, tiyo? Oh, Rolando. Ikaw na ka na. Ngano nagpaabot man ka atong hapon, tiyo? Dinhi siya kanina. Unsa? Din ninasab ang maldita nga punisa? Dinhi siya. Kaya gusto siyang may baw pa kung unsang klasiya ang iyang inahan. Unsa kasalbahis ang iyang inahan. Ha? Tuwa siya karon paingon sa repeat nga among gigikanan ni Amalia. Og makurat lang siya kung unsa iyang madiskubrihan dito. Unya, tiyo. Nagpaabot ka niya? Gusto ko mangayo sa pasaylo nako, human siyang pagsamok-samok sa akong kalinaw. Kung mailahan na niya kung unsa ang tinuod nga dagway siyang inahan. Okay. Niyan ta, Ma'am Natsumi. Mao kini ang dapit nga gidak-an sa akong inahan. Kasamok ining Dapita. Daghan naman yung bayad din, ma'am, oy. Pero sa unang panahon, kamay naman nagpuyo din eh. Ay, ma'am. Asa ba ka, ma'am? Manaog ka? Ay, ba simbig makidnap ni Dapita, mama? Agoy, patay dyan ko ni, ma'am. Mas may tingali nga, di lang ka manaog, ma'am, oy. Kinahanglang may mailahan ko nga kaila o paryente ni mama nga buhi pa ining Dapita. Ay, ma'am, ayaw na, ma'am. Ako lang ang ubanan, ma'am. Huwat lang, ma'am, ha? Ako lang lang kasakyanan. Agoy ito, may sirit naglakaw. Nausam ni si Ma'am Natsumi, oy. Di man mahadlok ni Dapita. Nga, migila ka ba siya sa kaputi? Ma'am, huwat lang yung taon, ma'am, oy. Hinay lang ko, ma'am, good.
Magkaabot na kita sa imong atuan, ma'am. Mangutana ta og mga kaila ni mama. Manang? Manang may kaila ka bang Amalia Cabaler? Ay, Amalia Cabaler. Amalia. Kuan, murag dunay mga kabaler nga nagpuyos unahan sa may ibabaw. Salamat na nga. Erning, dali na. Dali, mula sa ibabaw. Pero inday, pag-amping mo diha ha. Kay daghang maldito diha. Ito na lagi. Ma'am, mamalit na si Agi, ma'am. Dili, Erning. Ni anata. Kinahanglang humanon ako ang tuyo ini dapita. Pero ma'am, war ba ko'y dagbat ang tatri, ma'am. Lawas ang katarungan na ginakong dakar, ma'am. Tingalik, sugatong tag mga praning ka. Ayaw ka balaga. Ako'y bahala kung doon na tayo masugatan. Usa, yagoy-yagoy, ma'am. Murag, milahe yung kainin dapita, ma'am, na. Ikaw rin gitutukan sa mga tao din, oh. Murag yung kagpirlas ka naglutaw-lutaw sa Hilom na, lapo. Erning. Hilom na kunog, di. Magdali na lagtag ato sa ibabaw. Kay basig may ikaila kong paryente ni mama. Sa man si Tio Fernan. Managtubayan pa mga ganyan katong hapon. Hello, love. May dakong bingka. Uy, kalain ni mo, uy. Mudiyong mandayon ni imong naong, uy, kung makakita ka na ako. May importante magukong ginaw na. Tabangan talang kag huna-huna. Aron dali ra nang mahuman. Sige na. Sige na, oh. Kan-ana ng bingka, oh. Tanawa, humok kay ni. Lami kay ning kanon. Bagong haon. Di ko ganahan mo ka anong bingka karon, Carlin. Ay, so ayun na lang, good. Dali, be, hungiton ta ka. Nga, be. Nga na, baby. Carlin, saka ba? Di lagi ko mukha anong bingka. O, sabi gusto ni mong kanon. Wa! Umihilak man ka. Di, ubos lang ko ni mo, uy. Bisan unsa na lang ako i-offer ni mo, pulos ka palipad. Wajud kay respeto, bisan gamay na lang yun. Bebe. Ako na lang ang kanon ang imong bingka. Ay, salamat! Mukhaunagit ka sa kong daang bingka. Ni ana kita sa ibabaw. Naiti ko nga lalaki, oh. Mangutana ta, ana. Hala. I-stick to mo kayo nagnaong, ma'am. Bala nagbasuko na siya. Basta, mangutana lang ko niya. Lo? Maayong adlaw. May mo mangutana, Lo? Dali, anak. Uy. May kaila ba kang mga nagpuyo dinhi nga ang apelyido Cabaler? Ako, kabaler ko. Ay, salamat! Ayaw na, ma'am. Ako yung tag-usap, ma'am. Lo, tinuod ka nga, kabaler dyan ka, Lo? Tingalig nangilad lang ka. Hoy! Bastos mo, ha? Kung mangutana mo, ayaw niyo pagkapinig mga pagdaot. Lo, ay nagkasuko, Lo. Ngayon siya umay, nasuko naman ko, ha? Nasuko na ko. Hatagal na taga kwarta, Lo. Aron dili na ka masuko. Hayman. Uy. Ang unsa, Lo? Ang kwarta! Ay, ang kwarta di ay. Ani, Lo. Hatagal taga 500. Unya lang hatag, ma'am. Mura mo nagbaging ilat. Hoy! Di ko mangingilad, ha? Uy, kanimo pa. Tinuod nga kabaler ko. Ako ang labing tiguang kabaler ng dapita. Unya, Lo. May kaila ba kang Amalia Cabaler? Dini? Amalia Cabaler. Si Amalia. Nagkaila kang Amalia. Ngano nangita ba kang Amalia? Wa ko mangita ni Amalia, Lo. Nangita ko paryente ni Mama Amalia. Unsa? Ikaw ang anak ni Amalia. Nagkailagid ay ka ni Mama? Igon sama ka ni Mama. Ako ang iyang uyuan. Uyuan? Kung mauna, paryente ta? Kung anak kang Amalia, aparente na. Lo, may mabagsultihan ko nimo sa mga panghitabo sa kinabuhi ni Mama Amalia ining napita. Ay, nga nung dili. Napamati, ha? Kay sultihan tagas tinuod na kinabuhi sa imong inahan, ining dapita.
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!